ang akong amiga. Ako siyang nakaiyang kaniadtong tuig tungod sa eskwelahan ni adtong acquaintance na pundo. Sukad ni adto, kanunay naming magkuyog sa kantin ug magdungan og kaon. Magtinabangay sad mi kung dili mi kasabot sa diskusyon. Naami walay pagkasilabtanay tungod sa usa ka tawo nga nagpakataka og istorya sa uyab sa akong amiga na dili tinuod. Ug mauto ang hinungdan nga guba ang among pagkaamiga. Pero niduol ko pagkaugma para isulti ang tinuod bayan sa piki na balita nga iyang nadunggan. Mahitungod na ko og sa iyang uyab ug paghuman ni adto nagpasayloay na kami. Sukad ni adto, nagabalik na pud mi og tugad sa usag-usa. Nagtinabangay na pud mi og balik. Nag-uban na pud mi kaon kada paniudto og reses. Ug kami nakabuhat na pud og isa ka serkulo sa mga higala. Kaming upat nag-uban nami og kaon kada adlaw. Pagkasunod ni adto, malinawon na ang among pag-uban kada adlaw-adlaw. Among gipakaylap ang gugma ug malipayong hangtod sa hangtod.